Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ba'd. Mga uri Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyatu ya. Iyakum wal hasad. Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun naru al-hatab. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panang gila ini watigyan so kapakatipo. Udi na panang gila ini so kapakadungke. Kamata-mataan aso kapakadungke. Udi na kapakatipo. Na kenian subalas mga gelebeki mga amaliyo sa data o kapkena o apoy si ko itago. Dia panutul ko miyaw na amasa aadin asa katawa deto. Ako mo kuasa po pagkasay niyan maintain ko talong paiyan. Nagyong kutwa ko kuan yan na po pagkasay niyan ko talong paiyan. Nalalayo niyan mabudit deron sa giyong kutwa deto sa panggiraw. Aksin ilal muksinibyak sanihi. Fa innal musi'am sayagpi kamu isa atau lalaw niya maguditeron sa giyang kuta deto sa panggiraw. Piya-piyaing katigian. Suding gelebek sama piya. Sabab ko gelebek yan ama piya. Maana akong balasing ka suding gelebek sama piya. Sabab ko gelebek yan ama piya. Nasop manatigin suding gelebek sama rata. Nadin ka din dituli ka. Kasir kanya budi berito. So, lisunta. Di naunga. Gelebek yan amarata. Sa adin tomini purun asa katawa mama. Sabab sagyang kutakap kububayaron nagyang kudat duto. Sa lalayon sa kanya ni pupakasay niyan kutalong payan. Sumyong nagyang kuta sa katawa mama si kudato. Sa tipo niya nagyang kuta pupakasay niyan. Lalayon kutalong payan sa biniliraw kudato. Hoy atigin dito na bang padikatawi agyan ko tapo pagkasay na naka-maintain ko talong paaka. Na din yan di pa makalangkapan si ko mga tao at kapo na madika ko pang bobowan. Natigo dito di ko rin natigin panin benar. Natigagin ko tama maamakatipwa ubak ka hindi panin benar. Na imbintarang ka man natigyan, peruman, kakay na yung natigyan, aamay ka, pagubayar ka, lagi yung kaya liman yan. Na tugon yan, udi, na isipang yan sa ngirong yan, nagusang hari yan. Tadi niya nakabaya, uban yan kung kebaw, akaduka, ipang boboan. Natigo na to, anay, no, kakuto kawan na kabubenar, anta kadik. Agiyong ko ta makatipo na inimbitar yan agiyong ko to ako kung ano dato. Apo pa ka aton yan maintain ko talumpayan udi na po pa ka sa yan. Sa inimbitar yan sa walay niyan sa piyaka kanyan sa panganangkad. Na piyaka lalaan yan ilason at kapad. Na kay kumapaganan yan. Natiyawag mabuag yung kuta dito sa piyakitan mo yan ng puro maso talong paiyan. Nakagyakop tenor niyan sa talong paiyan na panggirap managil kuta mamasag yung kuta dito. Asin ilalmok sinibyak sa anihi painan musiab. Sayag pika ho isa at ako. Biyapiin kasulig galabag sa mapya. Sabab ko galabag yan na mapya. Na di ka din dito ni kaso. Ding galabag sa marata kamata-matan. Asir kanya buding berato. So risulata. Udi na nga. Galabag yan na marata.
tigu detoa nami surat man so deto sa surat ay susurat yan si ko mga tantaraian na ayay susurat yan na tigina andoy tirampay kaagyon kaya suratakan na sa din sa pakaawid na kanun na putaing kasauno naluniting kapan sa kubal alawas yan na mapasad na pakawit na nakarakan. Taman sa lipat yan naging kuta surat yan na piyaki awid yan sang kuta pupaka sa inan yan. Lalayong talumpayan ka pulki buno yan. Kakay madukong nakapkabon yan kuda to. Nainawid din aging kuta mama. Agi ako lalakaw na miya balak yan aging kuta mama. Tipurod. Dito magudi po pa karanisang kuta dito. Sa inisyon niya nagyang kuta mama. Anto nagyang kanang aawid ang kasurat. Natigin na isusonggera ka na yung dito. Natigin na bakit ka di mapamang niya sa kanipaka rampayangon ko kuan. Tagawitan nun. Natigin na white niya panganing ka din. Napiaki awidan niya nun. Nga kay kumiumanian ko pagwitan nun atan taraw dito na kiabat ya agil ko sonder wagil ko ta dito. Natigin na ay may susurat si natigin na ay may susurat si na punta anakan sa kasaulo sabot sa pumakalang kapan naka aso dito na madi pangbobon na pindawagin ko tama makakanaba na natigin awid kay ni pakawit ra kambenanan na din tari maaw sundar udah tuagin ko takat yan na biuno yan. Tigo da to bay karakan mangkad na ipagtungakan reka. Na yan yan kagda masa pagubay ko da to. Nakatapanudan yan ayan yan tiyakan sa pangnangkan anya kalalay sunat kapan na siya panganyan ngari yan. Ay ni kawan yan uba mabaw udah to agyang utwa bau ukyan yan na miyay udah to sa panganyan na ngariyan. Natigin na benar besari so kakiro agyang kuta mama agyang kaya pupakator na kang kuta lumpakan na ayakap gabon yan rakan na maduto pangbobon na Orian yan nagyang kuta mama nami petop man ko dato sa inatoryan pero man so talumpayan namya mamasaso dato sakya pakapetuyan nun sa inisyon niyan. Anto na tiginimya suwa o karatas ay papakawitakan ka. Natigin na ini begayak natigin ko mama. Piang ninirakan natigin as kanyang unim rampay ron ko. Pagkarampayan ako ini begayak no natigin. Na panggirok managing ko tama masaging ko dito. Asin ilalmog sinibiyat sani. Pipeng kaso din galabag sa mapia. Sabab ko galabag yan na mapia. Nading ka din dito di kaso. Ding galabag sa marata ka matamatan. Asir kanya bukong balato. So kung nga kung galabag yan amarata. Natiguda to sa giyang ko tama mainwa po pamakalang kapanakakon asakan na madukwit pang bobot. Natigin na ibat wallahi dato kadekan din na natigin na matero. Natiguda to aino to ay kung mobile karakan. Na diyo pa nga nakaangari ka udi nagyang kayang ngirong ka. Kakabong ko nga madukok na di. Kaino akan naman o tatigyan. Siya pangyayang akan sa bapatigyan sa gin ko tamama. Apya kawitan akan ko surat na piyagan ako niya nagtigyan na miya kalala. Laso nagtikapan. Nini kawan akan natigyan ubang kamabaw na gita siya panganakan ang irungakan. Namya kagiraw sulong to. Niya pamitiryan. Agito at tigyan na mama. Na tinipukan yan. Na benaratigyan so katuro ka sir kanya
benaratigin so kateroka aso makatipo na din ka din ditulika kasir kanya bukong balato so riso tao galabagyan na marata o tuatigin kasir kanyan di balato so riso tao galabagyan na marata o tuas kanya ni kiaputan sa ulo. Dito iso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto niya na ni sapar agyan kaya kapakatipo sa paggiraw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tabagadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Digo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kanu di ke kararangita agu di kanu di titipwa maana di kanu di indi dengkia agu uba kanu di tetali kuda wa kunu ibadallah ikhwana na baloyan yung ang mga ginawa niyo ang mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ang magaryari wala yahillu lil muslimin an yahdura ahahu fauka salasati ayamin na dita halal ko muslim uban yan ito lakso tunganay niyan udi na uban yan ito lakso notarya na muslim sa pagkakasubra sa tulaw gawin mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala makatutunatan ubupan si kong mga pag-auras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.